karon ang tingog gini char gid nagka kuan na gyud nagka nindot na gid ba, oo nagka matured bali ang iyang tingog na bali, nindot na ka paminawon. Kanay sige pagsuod na tanan no, tingog na tanan instrument pa. Hello mga kamags, this is Indians TV, welcome back. Karon atong pagka-reaksyonan ng usa ka kanta na pud o cover bali sa France Rhythm nga Happy Christmas. War is over. Cover ni bali ang nagkanta bali ani mao ang si John Lennon o may nag-compose bali. Pero atong tanawon kung unsa po ang ilang pagka cover bali ani kay nindot mo gini kayo kay mismo ra ba ang di magini sila mo cover po ka ng ilang mga kanta bali nga minus ra nga mga kuan gali wala pagkaluma bali ba o sikat siya nga no, sa una ug hangtod karon sikat gapon o pagkakantahon gapon ba yun ani nang ilang style. Pero tanawon na to kung unsa po ang ilang pagkakanta. Okay? Sige, di na ta magdugay. Pero sa mga bago nga nakita karon nya tinga ka nganong giputol-putol na to kana ato nang gituyo kay usaman kita ka reaction video, maghatag-tag opinion o reaction sa kada putol na to ug sa wala po na to nasulti diha sa pagputol ato pong ipuno ngadto sa katapusan. Nya kung ikaw kaganahan nga naisigig tabi ato mo ibutang ang link bali sa original video ani dito sa description para direct na mo ngadto sa channel sa France Rhythm mutanaw nga walay sigig tabi. Okay? Sige, di na ta magdagay, magsugod na ta. Okay, so good na ta. Oh, this is Christmas. What have you done? Another year over. Few is target no? And you won't just begun. Isa baligig sa karon ang tingog gini char gid nagka kuan na gyud nagka nindot na gid ba o nagka matured bali ang iyang tingog na bali nindot na ka paminawon. Makakuan gid ta so bahin sa pagkanta niya nang iyang style bali sa pagkanta gali mo nga anindot paminawon ba nga bisag nang magkanta siya nga normal ra gali wa na inguan gid no grabe gid sila mo himo gid gariglo gid sa bahin sa kanta gid noon kani nga pagka panit chain bali sa iyang gitara di man giingog katong sundog na to sa original pero kung paminawon gud nimo to sa original bali kang John Lennon nga version bali nga kuan sa gitara di man gid ingog kuan kay hinuon sa una ra man pud lagi to murag kuan na kay ang kuan ba sa di nato makuan ang quality bali sa tugtog bali sa instrument di nato makuan pero manumulahi kayo pero indot kay paminawon sa gitara ni Chin karon. So happy Christmas. Kuno ay so happy. Musican boys. Yellow and red ones. Up on the fire. A very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one. Kuan mo sa tingog ni Char kang naikatapusan murag kuan ba murag pinalumanay bali nga pagkakanta gali sa nganang padatak katapusan sa kanta gali o sa lyrics gali umo ni yung style pud ni Char gyud pud di ba ganiha lain og tingog ang sa panlahos nga aha ni chorus di ba lahi ang tingog gilahi nila ang pagka kuan pud pagka reglo so murag pinakuskus ra bali kuskus balungos walang kuskus ito nindot kayo ang pagka strumming sa kuan ni
kuan ni Char bali sa gitara, o Chini sa gitara din ang pagka lahos na dito na sa chorus pag singgit na singgit na naka-distort na din ang gitara nindot kay pamin murag sila ang original nga nagkanta paminaw na to nindot kay nga version bali nila ani kang kanta hapon o nindot kayo imuging paminawon pagkayo gali o nindot kayo tungod sa halag naman gini sila blending gid nga paghimuon gid lagi og second voice bali basta kada kanta gid nila mo ginailag yun nindot kay paminawon di ba It's over now. oh Chin guitar solo ng Chin pura lagi dua-duaan na lang ni Chin yung pagka ni Merry Christmas. lahi-lahi ang tingog sa gitara oh lahi na po abi So this is Christmas. okay kaya Merry Christmas, everyone. Merry Christmas to everyone. pa-subscribe mo silang channel ha okay ato na pong nadungog ng usa ka cover bali ni sa Francis timbali nga happy Christmas o Merry Christmas war is over kini nga cover kini sa John Lennon bali panahon ni konti nagira sa una may pagkuan pero sa karon sa pagcover gid nila ato ginakita gyud nga unsa gid sila ka talented unsa sila ka maayo kay musipra o mo cover o mo kuan sa ilang mga instrument bali kay mismo sa ilang pag kuan karon daghan kay mga changes bali o mga transition o mga lahi-lahi bali nga ariglo nga ilang gibuhat ani nga kanta sunod dili kay ingog gisundog nila ngadto sa original nga lahi-lahi ang tingog tungod sa keyboard ay isa ra ang tingog sa keyboard bali nga kuan didto pero ang sa gitara may grabe kadaghan kay tingog nga gibuhat ani ni Chin bali oo makakuan ko bro 5 man siguro to katingog hangtod sa katapusan tingali oo sige tamak sa iyang pedal bali oo grabe ka kuan ko grabe ka master gid nila nga bahin sa pag-cover gid mga inaani gid nga kanta kay nindot mo gid sila kay mo cover gid sila nga dili kay ingog sikat kini sikat maging kanta pero dili kay ingog kuan ba kanang pagkakaroon nga ni sikat karon nga kuan kundi sikat nga murag mulungtad nga mga kanta ba o mo sikat nga way pagkaluma ba o mo nibot pasabot na to haning ilang pa nga kuan dili ingog ni sikat karon sumawala ra nga to dayon di ba o ilang pamaagi pud gihapon o style bali sa ilang pagcover bali nga una ging genre ilang gusto nga pagkakabiran kay para di lang kayo sa karon ra nga misikat bali kundi ngadto sa hangtod bali pagkatanawon gihapon oo di ba okay kung boto na hunaon kini sa John Lennon bali nga kuan babi na milyon ng views ani tungod sa aning kantar bali kadugayon amo abot ang panahon kintahay nga mingon nga kinsay nagcover ani nga kanta usa na sila ato makita sa YouTube bali di ba oo usa na sila grabe ka nindot gid sila mo cover gid pagkakuan ko kay kini nga pamilya gyud tungod lang ani ni Franz bali sa nga amahan bali nga kuan man ning naingon ani ni mga bata ani tungod sa na sila kaugali na sila talentaan kung wa no porsige pud si Francis bali sa iyang mga anak nga mo susama sa iya nga usa ka musician bali di magid na maingon ana kay kadasagaran karon mabata karon sa atong nakuanan kung di na magid nimo kadasagaran di na nimo makuanan kung unsa ilang gusto pero naman sila ilang gusto pod pero kung unsa po'y
ikuan sa amahan nga ingon ani pong buhaton kay para po ni sa ato pagkintahay ila man pong pagabuhaton, di ba? Grabe ka mga buotan po ng mga bataa po. Makuan gyud po sa kuan po ba matumakita diha sa ila po ba nga kuan ka sa ilang mga vlogs bali labi na ka sa vlogs ni sa iyang sa ilang inahan bali nga France 13 ma'am bali katong sabi ka kuan kayo makita na to ang ilang pamilya bali kung unsa ka maayo unsa ka kuan ang ilang pamilya bali kanindot bali nga unsa ka example bali nga ingon ana nga pagabuhaton bali nindot kayo, di ba? Unsa inyong kasulti sa atong video karon? I-comment din sa atong comment section. Sa mabag-o pod nga nakakita karon sa atong video unya wa ka naka-subscribe. Ganahan ka, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-recommend ta ni YouTube sa mga taong wa pakita ni. Okay? Sige, di na ta magdugay. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Hangtod sa sunod. Ini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out.